Mga igsuon, kini ang inyong magbalantay sa pagtuo, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Aniya kita karon sa Miyerkules Santo. Ug ang atong ebanghelyo karon nga atong pamalandungan mao ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang usa sa 12 ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, "Unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Hesus?" Mihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, "Asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo?" Si Jesus miingon kanila, "Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya, 'Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras, ang akong mga tinun-an ug ako magasaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay.'" Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Hesus kanila ug gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang mga 12 ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Ug samtang nangaon sila, mingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako." Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, "Ginoo, ako ba ang gipasabot mo?" Si Jesus mitubag, "Ang nagtuslob sa pan uban kanako nining panaksan mao'y magbudhi kanako. Ang Anak sa Tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga nagbudhi sa Anak sa Tao. Maayo palang untag wala siya matawo." Si Judas ang mabudhion miingon, "Magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsuon, adlaw karong Miyerkules. O adlaw kini nining Miyerkules Santo diin ang usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, mauna gayod ang mihimo og usa ka desisyon nga siya mubudhi sa atong Ginoo. Atong mahibaluan nga siya sa ebanghelyo nga siya miadto sa mga kadaguan sa mga pari ug iyang gitugyan ang atong Ginoo ug iyang gibaligya sa kantidad nga katluan kasalapi. Kana bang pagbudhi? Kining pagbudhi dili ba na diha-diha? Kana bitawng sin, kining sala, duna ba nay gitawag og kining stages? Duna man ay kining pagbuhat natog sala, dili man na ingon nga diha-diha gyud. Kay ang sala nahimong sala tungod kay ato manggayod nga voluntaryo nga gihimo. Sa ato pa di ay kung ikaw mi voluntaryo gayud nga imo gyud kining buhaton ang dautan, usa ka na kasala. Mao kini ang gihimo ni Judas. Hinay-hinay kadto diha sa iyang panghunahuna tungod kay iyang hunahuna pulos man sa lapi. Mao bitaw na nga kana bitawng tao bitaw nga ang hunahuna perming sa lapi, makahimo gyud dautan. Kay di man gyud ka makontento sa tinaginting sa salapi ug dili pud ka masulawan sa iyang kahayag sa maong mga salapi. Mao na nga wala gyud kontento ang material world. Mao na nga kining pagpakasala sa pagpanawkaw sa salapi, mao na ang dako kaayo kay dili man ta mabusog sa materialistic nga pamaagi. Ug mao kini ang nahitabo ni Judas. Mi sulod si Satanas tungod kay iya mang gidawat nga gusto gyud siya nga permi nga anaay salapi. Kana bitawng tao bitaw nga dili mo kontento sa kwarta nya maghimo na magplano og dautan, bisan sa imong pagplano nakasala na ikaw. Mao na nga importante gyud kaayo nga niining mga adlaw, nining adlaw nga Miyerkules Santo din, atong gipamalandungan ang kamatayon sa atong Ginoo, kita mohimo gyud og desisyon nga atong talikdan, atong hukason ang mga dautan nga panghuna-huna ug ato yung paningkamutan nga ma-focus kita na ati panahon sa espiritual nga kinabuhi. Dili nato awaton, dili nato hatagan og gibug-aton, dili nato, let us not imitate what Judas did, kay kana makadaot sa atong espiritual nga kinabuhi. Kita duha man ka naglangkob ang atong kinabuhi sa duha ka kinabuhi. Material din nakitay flesh ug espiritual ang atong soul. Muna nga importante gyud kaayo niining Miyerkules Santo, ato yung sa mga si Judas mihimo sa desisyon nga iyang luiban ang atong Ginoo, kita usab mamalandong kung kapila kita nakaluib sa ato nga Ginoo, kung kapila kita nakaluib sa atong isig katawo, kung kapila kita nahimong traidor sa atong isig katawo. Bana, kapila ka nakatraidor sa imong asawa? Kapila nimo buanga ang imong asawa? Kapila nimo uto-utoha ang imong asawa nga imong gihatagan lang sa gamay nimo nga sweldo o wala nimo gihatag ang tanan? O kung dili ka mohatag sa tanan, pulo menos imo unta nga iistorya ngadto kaniya kung unsa ang imo nga ngano nga wala ka mohatag niya sa tanan, tungod kay duna kay gibayran o duna kay lain pa nga buhaton. Dili gyud ang usa ka kining pamaagi sa pagpakasala mao gyud ang paglilong sa kamatuoran. Muna nga ayaw gyud pagtraidor sa imong asawa, ug asawa, ayaw po pagtraidor sa imong bana. Kana pong mga naghinigugmaay, ay po pagtraidor sa usag-usa. Ang babae, collect and select daw. Di man na maayo tungod kay naubos ang imong kantidad, ang imong value, kung ang imong prinsipyo, collect and select. Kanang po mga lalaki, tungod kay gwapo ka, unya ang imo pong prinsipyo, kanang kining harvest and eat. Kana bang imo pong kuhaon ang daghan kaayo nga mga babae, mga imong kining buhaton nimo nga girlfriend, di pud na maayo. Kay usa man na kapag panamastamas sa dignidad sa babae. Ang punto ra gyud nako dinhi mao nga di ta mo traidor sa atong paghinigugmaay sa usag-usa. Importante gyud kaayo nga atong hinumduman kining gitawag og honesty is always the best policy. Unya, di ta mo traidor sa usag-usa, ato yung ipakita nga kita kining mahigugmaon nga naghimo sa unsay ipabuhat kanato, kay pinaagi niini kita panalanginan sa Ginoo. Adlawng Miyerkules Santo, panahon din si Judas mihimo sa desisyon nga siya mubudhi sa atong Ginoo, iyang gitraidoran ang atong Ginoo, gibaligya niya ang atong Ginoo sa kantidad nga katluan 30 pieces of silver, katluan ka salapi, ug dili kini maayo. Atong ihalad sa Ginoo ang atong mga kasaypanan ug kita moingon, "Lord, have mercy, I am a sinner." Hinaut unta nga atong mahinumduman nga ang pulong ni Hesus ato gayod nga pamalandungan, paningkamutan nga mapuy-an ug mahatagan og kinabuhi sa atong tagsa-tagsa kapaglawig nining maong kinabuhi. Ang pulong ni Hesus maoy usa ka daw usa ka tanom nga gitanom daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayod malaya, timpo sa timbunga siya mamunga. Suon, sulod niining mga adlaw sa Semana Santa, padayon kita sa pamalandong, labi na gayod kung unsa na ang atong kinabuhi, aron kita magiyahan nga ang ato ding kinabuhi alang gyud di ay sa lain nga kinabuhi, tungod kay kita We are all citizens of heaven and not of this earth. Padayon kita sa pamalandong o kini ang inyong magbalantay sa pagtuo, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Muingon, padayon kita sa pagpamalandong ug atong sangpiton ng atong Ginoo nga kita panalanginan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.